Mayong adlaw mga higala, ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang National Housing Authority adunay housing program nga gitanyag alang sa mga uniform personnel ug mga kwalipikadong empleyado sa gobyerno didto sa Bohol. Mahimo ng balhinan ang mga balay sa St. Michael Village sa Sungkulan. Kinihuman na hipno na sa National Housing Authority ang duha ka utilities nga labing importante aron kapuy-an na ang mga kabalayan nga gitagana alang sa mga servicemen. Kahinumduman nga may 5 kagatos ka mga low-cost housing units ang gitukod sa kagamhanan agi og tabang nga makabalay ang mga uniformadong sakop nga nag-alagad sa yutang na tawhan. Okupado naman ang 5 kagatos ka mga units, wala pay nipuyo didto kay wala pay utilities nga magamit. Ug alang sa NHA, kini ang ilang ikasulti. Especially to our beneficiaries who are members of the AFP, PNP, and beneficiaries of our project. So first, nanatay suga, no, naana ang kuryente bale, provided by Boheco, and also ang atong tubig by the LGU. Sa mga beneficiaries nga buot ng makatubig ug makakurente, adto lang ang Bohol Field Office sa NHA ug pagkuha sa Certificate of Award nga mo'y gikinahanglan sa utility company aron itap na sa mga trabahante ang tubig ug kurente. Ang St. Michael Village kabahin sa daan na nga mga programa sa AFP-PNP ug ang makakuha lamang niini mga unipormadong sakop sa kasundaluhan, kapulisan, kabumberuhan ug jail management and penology. Salamat aning project karon sa AFP, PNP nga housing kay nakahatag na mo og mayong pwesto og chance sa baton mi og panimalay nga sa ubos kayo nga presyo. Apan sa joint resolution sa Senado ug Kongreso, natugutan na ang NHA sa pagpaapil sa mga benepisaryo ang mga kwalipikadong empleyado sa gobyerno nga igo-igo lang ang sweldo. Tungod niini, ang St. Michael Village may kawhaan na ka-empleyado sa dawis nga lakip sa mga benepisaryo. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.